Hi everyone, today it's Saturday and it's sunshine. Nandito ako sa city, Bergen City. And I'm gonna show you the city of Bergen. Nice kaayo siya. And na ay nagsayaw-sayaw diri, wala na jud ni. Wala siya social distancing. Daghan ka ayong tips. Okay, there is a Bergen. Once nga mainit, gawas na ng tawo. Hindi, maragwa na sila nahadlo COVID. And ako, nigawas ko because I will go to church. Hi! And sa dihang nakita na ako'y gagaw. Hi! Hi, Mark. Hi. Hi. Are you okay? Yeah. Hi, Kai. Hi. Ato miss dito sa Good Marken. Oh, yeah, dito sa katang na ay liguanan. Yung mga bata bis ado. Oy. Ako ra mo church kay hindi pa man pwede mga bata. Abi na ko dili mo pwede. Pwede naman kay okay sa regular sa community na okay man. O ya, wala to. Unsa tong bago yerengan nga kuan. Wala man. Magmunbin na daw sa bus. Sugod bilis. Ha? A must ba? Murag wala man ingon nga it's a must. Pero much better kung na-immune din. Ha? Kasi malit si Tanta. Oy, Kusdera! Enjoy! Malit sa may kuan. Take note, wala na social distancing diring dapita. Ako gani. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, ma! Ato sa may galeria mo malit may kuan mo. Kaya mo balik may kanal. Oh yeah, okay. Mupo na kaay ng yahang. Need na goan. Yahang mga color pencil. Nakaka-okay lang kaya wala ka kataan. Oh, pag ganin dahil na ako to na-check tong ilang sarag Daniel. Ha? Wala na ako na-check. Bay ng mga mundo ano tayo. Wala, nice ka ayo. Oh. Nice ka ayo. Grabe kayo ang kuan. Kasana dito. Picture mo da lang ga oh. Wala. I-send sa imong papa, nang solder eh.
Walay gwapo dring dapita. Pa-picture pa, Sky! Mula pa na, unsa? Kay luod man iyang pagkaon. Luod man ang iyang pagkatao. Hala, grabe jud. Basta mo init, gawas gud na ng tawo. Picture di ka kay. Ni-pesto na ba siya ganina? Sige na, Kay, dali, Kay. Yes. Smile mark. Ikaw, Kay. Naks, mga model ka, ayo ba? Ay pa sila kay Dili Pulugson si Daniel, Ginoo. Malagot ka. Pamaot mo. Malagot ka, good. Ay, gumayo. Siging kuan, siging nga sa tawagan ni. Magsige race, The beautiful Bergen. Siging waki ng iya ha. Oy, Kay, pasikti. Kano sa daw ni mahuman ng dalan? Kamo ang sige sa trabaho. Siging ga, murag siging galinog day under baya ang gina. Oo, oo. Ang nila gibangagan. Dito ba mag-abi ang tuan? Tub. Siging mag-bug. Datog bulak din dapita. Uy! Di ba Florida mo na og day tumatog ni Goods Parkin sa? Oo. Dito dapit si Vilvita. Mandawa ito dapit, di ba? Dili ba ka po bang kuan ba? Itong liguanan. Oo. Oo. Pero kung kuan sa mga sa ado daw. Ay, wala mo days iyan di ay. Ano po, ano po. Chut, chut, chut. Alala, pasagad ka, di baling bisag kinsay ga gunit ana. Walay COVID diring dapita mga people. Baling daghana, gahuot. Ang gawas sa mga lungga, mga tawo. Nahaladay, bye-bye. Ada. Manglakaw na sila. In the middle of the city. As in
As in, daghan kayong tao. Representing the city of Bergen with lots of people. May nag-concert rin mga gulang. Di ka masyak ani. Wala ko ni sila nahadlok o kuan. Wala, as in hot yun sila. Daghan kayong tawo. As what I've said earlier, manggawas mga tao diri basta mainit. That's all for today. And bye for now. Mag-church sa ako. God bless everyone and have a blessed weekend.